ang ebanghelyo nga inyong nadungog karon nahitabo ni sa Last Supper or katapusang panihapon. Og dinhi maupay paglakaw ni Judas aron iya nang budhian ang Ginoo, ibaligya na niya ang Ginoo. So just imagine the pain. One of Jesus's closest friends was about to betray him for money. Just imagine the pain. Pero nganong nakaingon man si Kristo, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Himaya or glory is very positive. The answer is because Jesus knew the end of the story. So mga igsuon, maunay atong i-memorize for this Sunday's Mass, end of the story. Kung sa mga batanon pa na, maunay hashtag of the day. Hashtag end of the story. And what is the end of the story? Tuara, ang pagkabanhaw sa Ginoo. That is the end of the story. And because Jesus knew the end of the story, bisan pagbudhian siyang Judas, nigawas gihapon sa iyang baba ang himaya nga mahitabo. In other words, he knew what to do next. And what did Jesus do next? Nga bisan pa gitraidor siya ni Judas, iya gihapong gihugasan ang mga tiil ni Judas. Gisuklian gihapon ni Jesus ug maayo ang dautan nga gisukli ni Judas kaniya. How about the other disciples? Nga bisan silang Pedro, silang Simon, Tomas, Bartolome, Mateo, bisan ilang gibiyaan ang Ginoo. Pagkabanhaw, since that is the end of the story, pagkabanhaw gyud ni Kristo, gibisita niya iyang mga apostoles nga mibiya niya sa panahon nga nanginahanglan siya sa ilang presensya, and he forgave them. Because that is the end of the story. Wala niya giboy-boy, gipangasab-an ang mga apostoles nga mibiya og mitraidor niya. Kundili 3 times iyang gisultian, peace be with you. In other words, gipasaylo ta mo, gi-erase nako tanan ninyong gibuhat nga sala against me. Because that is the end of the story. Nganong daghang mga tao, bisag daghan og bugat na kay problema, nganong dili man maghikog. Because that is the end of the story. Kay kanang pagkabanhaw ni Kristo, maunay naghatag natong paglaom not to give up. Igoratang muhilak, but we will never surrender. Because that is the end of the story. Nganong nagisgot ko ani? Because let us talk about forgiveness. Before election, kanang wala pa bitaw gyud sa atong mind ang election. Our teaching about forgiveness was absolute. Nganong usa may pasabutan ng absolute? Kana bang wala nay mas labaw pa niya? Ako, kahinumdum gyud ko kay ako may usa sa mga tigsangyaw, pare magsasangyaw, and kapila ko nagsangyaw about forgiveness. Tando biapod mo. You approved. Nga bisan pag-unsa, kagahig ulo sa makasasala, ato siyang pasayloon. Nga yes, God is a God of justice, but in the end, He is a God of mercy and compassion and forgiveness. You approve, di ba? You nodded your head while gasangyaw mi ana. Forgiveness is absolute.
Bisan pag-unsa kagahi ug ulo sa maong makasasala, ang mo patigbabaw ang pasaylo sa Dios. Mao nay nahitabo sa wala pa ta nag-eleksyon. But now, pag-eleksyon, during the campaign, karon nga nahuman ang eleksyon, kabalo mo, I tell you honestly, based on my observation, dili na absolute ang forgiveness, nahimo ng relative. What do we mean by relative? Nga depende sa imong gibutuhan. If kanang nidaog, ganahan ka, mupasaylo ka. Pero wa ka ganahi sa nidaog, ang imong pasaylo, relative. Nga yes, mapasayloon man ang Ginoo, pero ayaw kalimti iyang sala, nabali na. Wa mo kabantay, ana? Na gustong i-highlight, ang sala na. Mo-insist ra ba nga, mapasayloon man ang Ginoo? Pero ayaw kalimti iyang sala, magkasasala din ang tawana. Akong balikon, isummarize na ako ha. Sa wala pa eleksyon, mao ni, bisan pa sa kamakasasala sa tao, pasaylua. Pag abot sa eleksyon, hangtod karon, pasaylua, pero hinumdumi iyang sala. Nagets na to? Nabali na. Nabali. Nga gustong ipafocus sa mga nagdumot karon, nga, yes, mapasayloon man ang Ginoo, pero ang Ginoo hinumdumi. Mukundem biya siya sa mga sala. Masuko biya sa mga Pariseo. Gipangbali biya niya ang mga lamesa dito sa templo. Tungod kay nasuko siya sa mga kurakot, mga kawatan, mga makasasala, mga daotang tao. Gibali na mga igsuon. Nabali na. Munang ako, daghan kay mangutana, dagang mutsyat, Father, naglibog nami. Kay naay preacher ni ingon nga mapasayloon ang Ginoo pero mukundem siya sala. Ug ikaw, Father, nag-ingon nga bisan siyang ka makasasala, pasaylua. Unsa man gyud, Father? Naglibog na ang mga tao. Naglibog na ang mga tao. Munang nangutana na sila. Sige, atong tubagon na. Unsa man gyud ang forgiveness? Sige, unsa man gyud ang forgiveness bisan pag nadaog o napildi imong kandidato? Unsa man gyud ang forgiveness? Relative, depende, or absolute? The answer is absolute. Siguro sa 3 years, yes, nahitabo na. 3 years sa ministry ni Jesus, murag roller coaster. Pasaylo, nasuko siya makasasala. Ni pasaylo na pud siya, nasuko na pud siya sa sala. Ni pasaylo na pud siya, nasuko na pud siya sa sala. Ni pasaylo na pud siya, nasuko na pud siya sa sala. Nahitabo na, yes, tinuod na. Pero kung atong himuag timeline, unsay ending? Unsay ending? Dara, kana. Na few minutes before Jesus died, did He condemn? Ang nigawa sa iyang baba, condemnation? Unsa may nigawa sa iyang baba few minutes before He died? One of the 7 last words, Amahan, pasaylua sila. Kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. That is the end of the story. Dili condemnation. Yes, Jesus condemned sin. But the end of the story is not condemnation, but forgiveness to the absolute level. So ayaw pula na mo maglibog. Ayaw nagkalibog, ayaw nagka-stress. Mubalik ta, please mga igsoon. Ako, nag-uol ko because sige kog monitor sa Facebook sus mga igsoon ng gawas gyud, mga batasan. Nang gawas gyud ang differences, nagawas gyud ang division karon. Naguol ko kay hati ang Pilipino karon, hati. Mga paryente, mga amigo, mga kauban, mga suod nga higala nagkabungkag na because of that. Nga naay amigo nga ang iyang forgiveness is absolute. Naapoy amigo relative, depende kay napildi iyahang kandidato. Nagkabulag na ang maayong kabubuton. So please, this is a reminder for us. Today is the best reminder for us. Naagyo sa Ebanghelyo, o sa giingon ni Kristo, paghigugmaay kamo. Pwede, mga igsoong Pilipino, pwede mo balik ta sa ato ang relasyon. Bisan pag kinsay ni daog, pwede mo balik ta sa relasyon. Kaya ako apektado ko.
Kay naapoy mga amigo nako nga nasuko na nako. Aniyat wala ko'y grudge. Ang ako na lang gi-ending, niingon na lang ko from the bottom of my heart, wa gyud ko nasuko, niingon ko nga, amigo biya gyapon ta ha. Amigo biya gyapon ta ha. So mga igsuon ha, ay na magkalibog. Kung naagani mo'y problema, ayaw na magkalibog kung sa'y buhaton. Look at the end of the story. What is the end of the story? Resurrection. Therefore, ayaw paghikog. Hope, cry, for by and by, the sun will shine again. That is the end of the story. Kung naamoy kaaway, gikontrahan mo karon, ayaw na mo ka-stress. No, the end of the story. What is the end of the story? Jesus forgave the unrepentant Pharisees. Diba? When Jesus said, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat, dili man repentant ang mga Pariseyo, ang mga nagbugal-bugal niya ubos sa krus, wala man. But Jesus chose to forgive, still forgive. Because that is the end of the story. Peace be with you. And kung sige sa gospel, paghigugmaay kamo. So baliko nako ug tapuso nako, giaghat nako tanang mga Pilipino nga mobalik na ta sa atong mga relasyon. Forgiveness is absolute. Walay lalis, walay duda, kay mauna mismo ang gidemonstrate ni Kristo. Di na ta magdebate ana. Magpinasaylo ay nata, maguli ay natas may kabubuton. Hinaot pa unta.